Nasab din ni si Alano Jeffrey, mayong hapon diha pastor from Kingdom of Saudi Arabia. Mangutana ko pastor, tinuod ba nga ang 144,000 ra ang maluwas o asa nato mabasa? Actually, dili ka na tinuod igsoon nga ang 144,000 ra ang maluwas. Gikan sa pagsugod sa kalibutan, hangtod sa pagbalik ni Jesus Christ, pertin daghanas na nga luwas. Okay? Kanang word nga 144,000, usa lang na sa mga pangalan sa mga linwas. Okay? For example, Dakong Panon, o Pinaday Capitol City, Newby, na ay Dakong Panon diya nga maluwas usab, no? Gani ang ubang theologian, mga based sa ilang context nga pagtuon, ang 144,000, mauna na ang dako nga panon. So, ang akong tubag sa imong pangutana, dili lamang ang 144,000 o dili lamang ang 144,000 ang maluwas. Na ay daghang maluwas igsuon. Kung imong basahon ang Roma Kapitulo 11, na ay mga gibanggi diha nga tinuod nga kahoy, unya gipuli usab ang kahoy nga gera.